Unsay kasulti ninyo bahin aning rubber? Unsay baho? Guys. Baho pod. Unsay nga baho? Labaw pa sa utot. Baho pa sa utot? Kon siya guys. Bahong maigit-igit. Ano na siya dayon? Hinama ba tayo sa Wala sunilas? siya kay Sunilas ba yung kasagarang rubber? Oo. Beaver, chan. Yung kuan rubber, beaver. mga kuan. Rubber, beaver. Butas kasi Rubber. butas. Paugahon pa daay kuno ni siya. O kahon pa. Adi sir dayon Kay siya naman eh, na kuan. galing. Aron. Gaday muson makisulod sa silopin. Naman. Nagbabaw ka ni Inde. Gusto ka magsok-sok? Pwede ka ayo. Pagsok-sok. Ato daw tilo na be. Tanaw na tog unsa kadugay nga. Suway ko na, G. Unsa na ko? Masiyay ambaw at ilalom. Ginoo. Paglugwa mo nga na. Kanang nawahi ka tilon. Kuan ka nang unahay man mi. Kay Mga pamilya mo. Nagmamay. nya unsa pag abot nimo dire unsay imong ikasulti? Kuan nakasugat ang baho. Pero ang pera. Unsay baho? Baho. Unsay baho? Kahumot sa utot. Labaw ka sa utot. Hala? Amo na diha. Daghan na kay ni mabuhat no. Muna to dito ang semi-finished product, ma'am. Unsa? Crumb rubber SPR20. Kaya human siya mag-dry, ilutuan pa na siya, ma'am. Asa man ang hapit na kani bag-o pa ni. Asa isuksok dire. Dali mo sunod mo kay para kay baw mo. Pwede mga apply dire. Na-immune na mo sa baho, no? Hindi rin sa baho. Samot lang, kuan lang, ang galing, gabi kid ang kaplang kapako. Lagi kay kana lang ganing inig. Ano siya, pag maluto na siya, nagulapag siya sa Unsa itsura sa luto? Naka-beauty na siya. Ah, Per size, per kilo. pag Ina-slice pa din kung super top kilo. tingnan. Pinakatakan siya. Tatak ni siya. Ano kayo sa product, ma'am? Semi-finished product. Ay, Uji, ano yun? Finished product nila. Lamura lagi siya kuan tabako. Ah. Naka nice. Nelas from rubber pa siya. Uy, rubber na ni siya. Rubber na ito. Unsa Niluto ni? Yes, ma'am. Uy, diya. lagi siya. Dili na. Okay na. Kay mama man siya sa ano? Maning mini-deliver, ma'am. Kaso. Nasa nakuha dire. Okay. Sa isa kaon ani pila poy kantidad ani? By kilo gihapon siya. By kilo gihapon siya. siya. Nani siya kuan standard kilo, standard per block. Pero wala na siya ipilion ani kung asa ang pinakanindot or kuan. Mao na ni siya same na tanan. Kani siya nga makina para sa Katong pagluto na. Gikan dito paingon dira kanida. Grabing proseso ba nila? Grabing proseso sa baho. Kini nga area 2 hectares or 1 Kani tanan. kapin nga yuta. Oo. Naa na ni rubber processing plant ano sa
problema sa mo ang mga kanang gagmay ba yung sumusunod. Pero, Kay program lang lindahan ginagmay doktor. pero kote kaayo siya, no? Inig ka ng sangit. Ma'am. Kada station ni Bobby, naana siya in charge. Ah, Una dito ang ma'am, katong kaplan dito. Dito ang tambak sa Karga na siya sa Tinudern. Katong ito, parang ugasan ng tihan kay Lugog yung mga rubber. Ugasan. Kadoon sa likuan. Hantod, binuon siyang sheet. Rubber sheet. Hantod, mapurma na din siya. Masimpay na din siya. Una, ihalay na dito siya sa air drying facility. Pag guman sa air drying facility, lutuon na siya aning tugon. Hantod nga. finished product mo ba? Daghan kay magtrabahante dire. Mulang gakuan di gamas. Daghan kay trabahante, no? Sila, ulipol naman yung gagaling din. Oo. Dahil man, dahil sa lain ang ready. Bisan sila makaya kung ibutang nimo og sila ratanan kay bugat kayo ang kuan. Buntag lang din siya. Ang kuan ba? Ang kuryente. Sige, palong-palong. Hindi na siya maaari. Ah, kinahanglan maintain. 24 hours. Pero ang inyong gamit sa kuryente dire dili sa Aselco generator. Kaya kung mag-burn out, nya kung naamay kuan nag-operation mo nya kuan burn out dayon, di ba? Unsa na may generator automatic. Pero kuryente yun, anong taas ka, i-bill. Dari alam sa kanta. Agad, 200. Ano yun? Bahuin na ba? Bahuin. Uy. Hugasan na ni. Hugasanan pa man eh. Dayon galingon. Mato na ta? Awa pa. Ding ang bato. Oh. Amo ka wala. Ano mo na pod ka? Ate, Ben! Ate, Dan!